Shalom. Welcome to our morning moments in the Bible. Atong pagkahisgutan karon ang kaayo sa Ginoo. The Bible says in the book of Psalm chapter 34 verse number 8. O tilawi ug tan-awa nga ang Ginoo maayo. Bulahan ang tawo nga nagasalig diha kaniya. Sa kinabuhi igsuon aduna gayoy mga butang nga angayan masinati nato sa personal. Aron ato kining mapamatud-an, matuuhan o matilawan. Usa na ni ana ang kaayo sa Dios. Ang iyang kaayo igsuon dili lamang usa ka ideya o bugna sa una-una. O walay igo nga pulong nga ika-describe niini aron imo kining matilawan. Ang kaayo sa Dios usa ka tinuod personal ug matagamtaman nga kasinatian. Dili nimo ni mapamatud-an kung dili ikaw mismo ang motilaw. Ang pagsalig kaniya maoy maghimo kanato sa pagtilaw sa iyang pagkamatinumanon diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Tilawi ug tan-awa sa imong kaugalingon. God is truly good. And that's our morning moment in the Bible. Shalom.